sa anino. Ang ilaga nagpuyo ilalom sa dako nga sunflower. Usa ka adlaw, ang ilaga nakita niya ang anino nagpalibot sa sunflower. "Hoy, unsa imong pangalan?" Ang anino wala nitubag. "Wow, nindot kaayo siya tan-awon ug hilumon pagyud." Gisundan sa ilaga ang anino ug nakig-istorya siya sa anino kada adlaw. Unya sa kalit, ang huna-huna sa ilaga nga ang rason nganong hilom lang ang anino mao nga gikuha kaniya ang kagawasan sa sunflower. Ang ilaga miingon, "Kini nga kahoy nagpaantos kanimo, hatagan ti ka og kagawasan." Ang ilaga nagsugod og paak sa sunflower sa tibuok niyang kusog, ug sa katapusan iya gayud natumba. Adunay daghang mga kamanduan sa simbahan nga tama, pareha aning balaod sa Ginoo ug mga tradisyon sa simbahan. Pista, puasa, bautismo, halad ug pagbalaan sa Domingo. Kini sila mga importante apan dili kinahanglan. Usa lamang kini kaanino ni Jesus. Si Jesus mianhi diri sa kalibutan ug iya kitang gipatan-aw sa iyang kaugalingon dili sa mga anino. Bisan pa ni ana, ang tawo nga nahigugma pag-ayos sa anino, iya hinuon kilansang si Jesus. Kining butanga siya nagpasipala batok sa ilang mga anino. Bisan pa man karon, ang paghigugma sa anino gawas kay Jesus kay parehas ra. Gilahi nato pagkasabot nga ang tawo naghimo og relihiyosong kamanduan ug ang balaod sa daang kasabutan makanhimo kanatong perpekto. Ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig. Busa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tawo nga moduol sa Dios pinaagi niining mga halad. Mga Hebreo 10:1. Ang tinuod nga kinabuhi dili diha sa relihiyosong pagkinabuhi apan diha kang Jesus.